So ug tigsikad ka yan nangita ka og mga barato nga bicycle parts and accessories that includes headlights, silicone grips, headlights, taillights, short stem, saddle, inner tube. Join lang aning Facebook page nga Bohol Bike Mercado. Diri magpost ta og mga barato nga mga baligya kumpara sa uban nga mga bicycle shops. So join na, maghatag ta og pinaka mga barato nga presyo nga inato or pinamerkado nga presyo. Mayong adlaw kayong tanan. Welcome back to another video. So, in this video, kauban ako sila Genie Sepe and John Gomer. Kaya manikat meron pa doon sa akaan. Hatayo! The Whistler. Ang Whistler Bike Park diri sa Dawis. First time na mo doon yung lugar. Bantao no? Bantao Hills. Dito to ang view to. Kasaka niyo po din ang trail pagit kay very single track mo to. Saan hagdan? Agita hagdan. Awan. Kapag kagi hagdan? Oo. Wala yan hagdan na no? Okay, ako yun na. Let's go. Wata. Likod nga brake ha. Wop. Hatay na tag. Agbog! Yo. Idas! Iwa ma-record yo. Okay, padayon. To Dawis. Let's go. Back on the road ta. Kani labay ta karon sa Causeway. Dire ang pinakabarato nga mga isda. Muna ang kinunhan yung bridge din sa Dawis, ang Causeway. Hindi mo sakat tari. Tunay, bukid, unahan sa Bohol Plaza. Let's go! Una ta diri karon sa Barangay Tutulan, Dawis. May buntag, saka na tari. Nagpa sa Maribilis, Dawis. Yes! Kasaka na yun. Nata sa Maribeles. Kasaka na karon diri sa Lab Construction. Diri magsugod ang trail. May undang ning uphill. Okay. Shoutout is a sponsor in your video ang Richard's Rentals. Ganahan mo mga baw sa kinahan. Tawag lang na link sa Facebook page sa boss. So kani nga kuan pasaka nani diri sa Dawis Cycle Center. Din musod ta ning Lab Construction. By the way kani di ka sa dahay lagpas ni siya sa Bohol Plaza. Kani po ikuan nila ni sikotihan. Kani mo ni sikotihan diri. Mura nig ka na style nila daday. Hindi ka mainit. The Whistler Bike Stop. Bike store sila do pa dayo. Di pa di sila karon natin kumahawan. Saka na to. May nalay kuwang nanata sa kuan. Final concrete road niya to sa kaan. Huntag. Saka ko ha. Takod. Sa kakaling. Oh shit. Motherfucker. Ala. Tolak boys. Nangug kayo eh. Abot namin dito sa kinuhan nga pasaka sa trail. Look at that view. Kasi mo na po subdivision diri ba? Ihagbasan na. Ito stage 4 dapit. Then mo na ang Whistler. Then ang wifi trail diri sa Bagsugod. Lahir gini kusugan basi katagkag gid na. Sinugdanan pag ito sa trail ha. Dito sa Grassmar kaya hindi. Wala. Doon sa bahay Paulayan. Natoy bahay Paulayan diri sa una. Tanan bikers mag-trail. Diri magsanbay. While maghuwat sa mga kauban diri.
Tagak na pod. Okay. Katotoo to dyan ano. Nanami sa tiil sa before mo saka sa The Whistler, Don Tower. Then kanina kalsada pa doon siya sa Wall Plaza. Ikan may dire sa camera. Slide kayo eh. Ha? Slide kayo. Okay, so kanina sila John Humer, nani sila with business. Dinibi kusina. Genevieve Kusina. Ayun eh. So if ganahan mo order og mga bilaw, mga pagkaon lang. Beef steak. Sudan. Sudan. Dawat Lechon. sa cater. Oh, catering. Catering. Ug mga daghan ra mo ban. Isa mo ka tigluto ka or tigkaon? Tigtilaw. Manami. Yara. The intense. Trail di Dawis. Sunod tang Gini. Yun ni Hasyo. Nakahunong na kalit. Stot na. Ya. Sige. Ha. Style run eh. Dili ra kag linya nga. Dili tarong nga linya. Look at that view. Na, ubos na kayong banat eh. Gani kahabog ang The Whistler. Kita na to mga tower. Okay. Touchdown. Wi-Fi trail. Kaya, pilats gipawilihan mo. Naway tubig yo. Oh, so din oh. Dara ang kuan entrance sa Wi-Fi trail. Puta nga to. Puta nga tayo sticker dyan ba? Genevieve Kusina. Puta nga. Nalikod na naman yung butang. Tangan na ako. Richard Swindows. Puti na mo kunin kayo. Kabihaw. Richards. Kung kasi ganahan mo abag sa kinan, kita ara ni search ay sa Facebook, Instagram. Second sticker next to Bohol Padjakers. Shout out. Tapos sila YouTube channel oh. Bohol Padjakers. Rider 14. No budget. Grabe na nagsanga. John Gomer Fano. 3, 2, 1. Let's go. Let's go. Yeah, man. Yeah, boy. Sorry. John Gomer! Uy! John! Wow! Nice! John Joe! Nato'y jump ani? Hat! Murait no? Kanay mo na eh, bantao. Wow! Pudoon na ni siya sa bantao. Kadong na mga hostel, mga boarding house. Let's go! Okay. Saan na nga isla? Para balik kabila ka na. Yeah boy.
Asa ni siya? Ah, biking. Pare ka kanhi dyan. Ah, mo niya. Wow. May buntag. Sana deh sikutihan buha kay way. Asa mo na giyon yo? O sa pang bikers na Na agana na to. Ah, Kunan ana sa lapit. yo wala ko ano. Pana, Lat- bago ko na room nila. Pila. Pero wala kuryente ko ana kanang may chargeable bitaw. So na ni mga cottage eh. Pila abang niyo? 150? Sa mga one day, one night. Wow. Kano buka kuha ni ba nga ni din abi no signage ra na. Pag kinunhan gini abi na ho pero na. Apa jiling ko na no? Na. Relax kayo murag way gatang atong kuan ba opisina. Nay dagan galin niya. Ato i-promote be. Atong hintahay makakuan po ta ba. Makalibre to. 500 per night, good for 4 packs. Kaning gagmay 350. Overnight yapon. Ugwa na Dios ra. Parehara yapon. Parehara. So kaning kuan mga room nila dire 500 ni kani. Pero yung mga dagko. Naman aircon no? Oh, aircon. Ano aircon? Muna ang ilang room nga tag 500. Uy, rin. 500 good for 4 packs. Dara. Wow. May musket. Naikuan. Ang lingkod mo ani. Doon ta sa tag 350 nila. Nga overnight. Yo kayo tanaw no. Tag 350. Murag pinabali nga style. So may pagsakar. Okay. Iskot na. Kasi nga itawa ni ba? Muna lang tag 350 ka room. Hindot ni kay kuan ba? Nature gid bitaw. Kuan ba natural ang hangin, wala aircon. Stress free oh. View po yung view. Look at that view. Makita ni mo nga luna nga side. Yang ang dagat. Relax, unwind. Napod sila hamok ano yun. Ano yun? Ah, dito ta ne? Ana tagin. Ano pa di trail ya di day? Abirog mo na taman. Wow. Uy, dyan! So kad wag ka trail sa bunetik daw sa palma. Uy! Ha? Naibutol-butol cage. Namura, nabuak. Baksit. Oh no. Discovery na no. Ha? Oh, ang bolt daw kuan. Wala ag cage ag bolt rin no tangtang. Agred. Ah wala. Ang kuan ag bolt rin na tangtang. Ah mubura na yung bolt dyan. Pikit na na. Mubura. Ano di mga taas nga na eh. Ano to sa score na. Ah. Wow. Uy, John Comer! Uy, John! Uy, John! Lah, ito ni Paka. Ah!
Ya, puta. Isa pita. Oh no. Wow. Basta, basta. Hindi mo palit tag bukid niya itong gamaan ba? Agay. Tag. Agad eh. You are right. Yeah, man. Yeah, man. Wala man yung doa, riskis chance yung yuta eh. Botong ride. So shout out din ning butungan diri sa stage 4 nga ubos. Iyate. Hi te. So kani nga tindahan, dapit na ning kuan. Sa ni kalsada? Rock City, Biking Tres. Oh, Purok City, Biking Tres. Ani ra mo kuan, then kilid aning kinatasan niya tungason. O, ni Na dire. Manaka ay, Manaka. Oh, manakaay, boss. Salamat, boss. Salamat. Salamat, madam. Klaro rin na mo umoto ta may stage 4 pero init naman ya. Napoy lakaw si Sakristan. Ani ang stage 4 na musaka ni. So dire rin may sa kilid na mutong. Okay, so dire tama ng vlog. Don't forget to like, comment, subscribe. So ganahan mo palit og kanang mga bicycle parts nga barato ra. Join lang mo sa Facebook page nga Bohol Bike Mercado. Then mag-post ra ta adto og mga baligya. Ato ra ipin ang post do. Usog. Salamat sa libre. So that is it for this video. Don't forget to like, comment, and subscribe. Alright, peace.